Kay birthday man na gini Fatherland day no mo nang nag-decide ko day nga ako siya palitan og bag-o nga sanina. Kay lagi every birthday man gud niya no isa ko yung paningkamutan day ba day nga magpalit ko og bag-ong sanina niya. Ug wala day kanhi si Fatherland diri sa city day no na day si Fatherland dito sa Moang Bukid. Mo na ako rin nagpalit siyang sanina no ug ako ra po ning gibana-bana oy please lang. Ug I hope day no nga kani ako ang gipalit ba is maigo ni Fatherland ba. Kay last year man gud no is naguban mi og palit og sanina niya. Mo na siya akong gipapili kung unsa jud gusto niya nga sanina ba. Pero karon kay wa man kaani si Fatherland day mo nang maningkamot ko nga ako mo pili siyang sanina ani please lang. Pero diri ko napita day naglibog pag abot na sa Carsones. Kay dili ko kabalo mo estimate day no kung unsa kataas si Fatherland ug unsay maigo niya ba. Mo ni kaning mga panahon na day no is puro ra ko tagnaan ni please lang. Kay nanawag man sad ko nilang Fatherland ani sa bukid day no inya wa may nanubag. Ay kabalo ba jud mo ato nilang Fatherland day no nga busy kay to sa tanan. Kay siya man gud ang iyang second wife no is contractor man gud na silang duha oy. Mao na dili jud na mo na sila basta-basta makontak dayon. Og nalimot pa jud ko palit og sanina sa second wife ni Fatherland. Pero next time na dito na ako palitan ng iyang second wife oy. Inani man tato kung gusto na ko ipasuot si Fatherland sa iyang birthday. Unya marag dili man mo suot si Fatherland ani please lang. Pero ang importante ani day no is malipay si Fatherland day kung unsa man gani nga akong gihatag sa iyaha. Og mao ra day to no by mo oy.